So, may contact na si Director Salen Lucero. Arang-arang ato gini sa mo. Kumubo lang yung kayo. Ma'am, pasensya. Good morning, Director. May butag. Good morning. Good morning, Director. Sa kadit ha, kay murag wa ma on air. Kadit kay ma'am, ha? Wa ma on air. Kani? Okay na ni? Sir, maklaro na ko, sir. Kaya na, yeah. Klaro na kayo, ma'am. Klaro na kayo. Ma'am, good morning ni mo usab. O niya, padisturbo ami for the sake sa mga taga-norte kay niabot mo Okay, ko I do the narrative. Unya, pangutanan lang niya akong nasa ipaklaro para idiretso na akong sabwag. Sige. Ma'am, Kawan. niingon magod si Director Roy Buenafe nga nakapanghatag na sila sa tupad dito og 12 million. O niya, adtong ni aging adlaw, gikanimo og ni Secretary Rex Fernandez, Rex Gatchalian, nga na ako ng tag 10,000 madawat. Ma'am, una na kong pangutana, basig kantong mga unsa man ni per family ang ihatagan og tag 10,000 nga nabiktima dito sa norte sa Linog. Okay. Daghang salamat, sir. Una sa tanan, sir, ang sa DSWD is emergency cash transfer. Wala pa tanang hatag niya na. Magpaabot pa ta sa mga validated list nga isumiter sa mga mayors. Ang first batch nga ilang isubmit sa partially and totally damaged. Atong gikinahanglan karong Friday. Akong balikon, sir, totally and partially damaged lang nga houses ang atong priority nga atagan. As to the amount, sir, dili lang sa ako muhisgot sa amount, sir, we need to look at the data nga naa sa mga local government units. Pero ang among hatag, emergency cash transfer. Ma'am, kani per house ni ang tagaan? Per family, sir. Per family. Per family. Ma'am, ang kantong natagaan sa tupad, kini importante kay ilam ko ning gibase ato sa COVID daw. Basi nakadawat na Miss Dolly, unya, pwede pa ba may mudawat sa DSWD hinabang? Kamo na ilang pangutana gyud nga nagpaminaw na to ang nagubay-ubay ron dito pinagi sa atong live streaming. Karon, sir, ang kanang mga different programs sa mga ahensya, na-adyo yung mga possibility nga mag-abot. Na ay possibility nga mag-abot ang mga hinabang. Sa karon ang akong nabantayan nga ang mga beneficiary sa tupad, posibleng mahimong beneficiary po sa uban na tong program sa DSWD. Unya, ang rason niya ana kay naa may mga members of the family nga mo qualify, specific magud pud lang sa tupad. Kato ng mga informal, below minimum wage, nga ilang tabangan. Unya, din po sa ato, na-apply specific eligibility. So far, wala man tayo nakita nga policy nga nag-ingon kung kani earthquake atong basihan. Wala'y policy nag-ingon nga kung nakadawat kag tupad, dili na ka makadawat sa DSWD. Salamat. Pero atong nang klaroon, sir, nga, sa karon sa naghisgot wala pa nay memorandum nga ingon ana. Pero magpaabot jud ta sa mga announcement kay pareha sa amo ang among tabangan family nga dunay partially totally damaged houses. Ang tabangan ni Dole is members sa family nga mubo ang kita or na affected, of course, mubo ang kita informal. So dili lain-lain ang kategory. So, for now, makaingon ko nga mao na yung hitabo. Si Dolly mo hatag, kami mo hatag, ang ubang ahensya mo hatag. Natubag na kinitaon, ma'am. Kay, ato pa ning aging pag ako magkuna interview mo si Attorney Roy Buenafe sa Dolly, ma'am. Last na lang, kay, di na kumulangay mo. Last na lang. Kanibang, kaning emergency cash assistance Friday, naa pa ba diay nagsunod aning posible lang kay wa pa may memorandum na posible pang another tranche of assistance sa DSWD? For now, sir, ang sa amo alang jud nga masulti is ang ato ang family food box nga nag-wave 1 na ta o nya mo paingon na ta sa wave 2 o ang ikaduha ang emergency cash transfer. For now, sir, kana lang sa jud ang priority. Ma'am, naklaro na. So, di kami maglangay. Ni mo salamat yung kaya mong pagkain. Kasabot ni inyong kalisod ron, patang lusuras inyong oras. Ma'am, salamat kayo ni mo, ha? Salamat, sir. Salamat, bye-bye. Si Director Salen Lucero, ang Department of Social Welfare and Development Office sa Region 7.